Gwen Garcia, Gwen, bida, prangkaprahan sa akong opinion lang gano'n, wag kay uwaw, Gwen. Ha? Straight to the point. Wag kay uwaw, wag kay kasing-kasing. Prangka-prangka ka ng imong administrasyon. Ako mo't pasabot ba, ang imong administrasyon, ang imong panggobyerno, way uwaw, way kasing-kasing. Gwen Garcia. Straight to the point. Karon pagkahibaw na ko, naman na ko yun, hay man ang kwarta ni. Taga-imis sa kwintada, be. Taga-imis kwintada. Wa ka kagay-kwintada. Karon pa ta nahibaw nga ang binahinay day 5% lang sa probinsya. Hesus Ginoo ko. Straight to the point. Wa oroy mga higala ma. Wa oroy kakilati Gwen pagpirma ining imong kontrata Gwen Garcia. Wa kakilati day. Iagi tala ni kato-katawa mga higala. Ay, limang ka na mga kaigsunan og inigbahinay. Dili bitaw, imo ako. Imo ako. Bitata bisag kaduha lang ba? Imo ako. Imo ako. Bitaha pa. Pero kinigod kay imo ako. Imo ako. Ana gyud pagkabahina? Ako lang ni mahigala ang agi katawa kay di na to ni agi katawa ma-stress ta ining iyang kalaki. Straight to the point. Hala, pakita ko anang kontrata habe giun sa pagsulti. Dunay kopya na anang kontrata ha. Atong hagpaton kana maong kontrata may kala na naman sa Kapitolyo na may nipuli diha. So sa ato pa maka basa gani ko nang kontrata ha. Ako nang tanawon. Ha? Wa ko kakitag salbahis nga inana ka salbahis nga ang pagbinahinay ba. Sinalbahis mo na kanang mga tao, mga pobre daan imong pabayron pa gyud og wiwi og pupo, sinalbahis na daan. Unya kunuhay para ma-legitimize nga na may bahin ang probinsya. Wa ta kahibaw pila bahin sa probinsya hantud karon pa lang ko nakahibaw nga 5% ra di ay sa probinsya. Straight to the point. Nya imo ana Gwen, pila man Gwen? Ha? Mo na yahay kag lingkod-lingkod na ng ukred sa kay kaabang diha, no? Allah yun. Sa probinsya mahigala, ikaw may nai-apprehan diha andakin. Pagsuod sa kontrata niya karon, naunsa 5% ang ato sa probinsya? Oy. Isus Gwen, kawa gyud nimo Gwen. Ang imong administrasyon wa gyud uwaw Gwen. Baga agyud naong sa administrasyon ni Gwen Garcia oy. Baga kay naong iyang administrasyon. Way kasing-kasing bagag naong si Gwen Garcia sa iyang administrasyon. Straight to the point.